Atensyon sa mga motorista ug mga vehicle owners nga temporaryo ang mga plaka. Ang Land Transportation Office nag-abiso kay sa mga musunod nga mga semana manakop na sila. Ani ang report ni Nico Sereno. No plate, no travel policy. Kini ang istrikto na nga iimplementar sa Land Transportation Office sa musunod nga mga semana. Matod ni Regional Director Glenn Galario, naabot na ang dugang mga plaka sa sakyanan nga buot nilang maklaim sa mga tag-iya. Karong bag-o, dunay shipment sa 100,000 ka mga plaka para sa Region 7. Kung temporary pa imong plaka or pa imong plaka, ato ilang among office kay para ato ang malocate kung asa para inyong mataod. By the time nga strictly implement na nato ang katong no plate, no travel, at least nga safe ra. Sagad sa mga plaka nga i-claim pa sa mga sakyanan nga napalit 2017 and below. Kaning natay mandato gikan sa taas nga on or before October 31 na nang-release atong mga plaka. Sa ilang bahin ng LTO, Mato di Galario, subsub sa ilang mga laka nga gihimo aron maklaim ang mga plaka. Bisan pagsuroy sa mga balay o parking lots, pag-abiso sa mga nagamit og temporary plate. Halos tanan nga pamaagi ang atong mga ginsakupan mag-ato ng parking space nga ang katong mga sakyanan nga temporary pa magbilin mi og notice. Ang during Saturdays and Sundays ang among mga empleyado ka house to house. Even after office hours ka house to house kay para ang information dissemination is massive. Nico Sereno, Balitang Bisdak.